Si Uncle Franz ba? Sa nagidad ko kung si Anyas ani. Eskwela ko sa elementary mo tabang sa kuwa ba. Wadyo na ko kalimting kamayo ani tawanan ni. Kul, laban lang kul. Nara ko diri Andam tabang si mo kay itabangan ko nimo sa una. Ako'y bahala, ako'y sagot tanan sa imong pag-hospital karon. Tuman asam ko mga pagkaunan Testingan akong isa kabalayo. Ayo. Oy, unsa man na? Kinsa man na sige pangayo? Makalay, may forma lang. Sa may bakalo na anak sa tuang mamakalay makana. Pwede ko mga pagkaon dakol? Ngayo dog pagkaon lang luoy kayo ba? Asa din ginikanan anak ano ni adto man na diri nga ngayo pagkaon? Napa may nabilin bahaw lang? Ayo na tagae mag-anad nag-adto diri Gutom na ko kol, mura na kog malipong. Dong, ato dito sa unahan ko, dyan may mga tag mga pagkaon. Salamat Mangayo ko rin balaya bi, si matagaan pa ko dari Ayo. Ay, unsa ato? Nanuulan ng bata. Ay, napamanday. Mas lisod sa mo Nay mong papa, pwede ko mangayo pagkaon. Pagkaon na dahil mong ito dong. At tuon sana ko si papa. Kaya naaday pagkaon ito Pa, may mga yung pagkaon pa. Maglungag para ba kulin? Kisa man alin? Aon lin? Pero Long! Dayon rin long, alidong! Gigutom na ko kol ba? Ganina pa kog binastas. Asa na yung mamagpapalong? Wala na ko'y papa kol. Akong mama, labandira. Kaluuyan ni mulong pero maglungag para ba kulong? naman ko yung biskuit dra pa. Hatag mga ko siya. Kanaluoy ko siya ha. Sige, lin. Pero paabot ng kadali long ha? O tara, na biskuit Pag timo lang sa kay maglungag pa ko. Paabot sa dra. Luuyan na niya pa ay. Kung sa may sulod ng sako ni mulong? Sulod na sako, lata og plastic para makatabang ko sa kumama. Kaluuya din yung katakay pero nakatabang po ko sa imong mama ba? Naglungag pa man ko dra sa kulin. Len, matay sa rin balay ka, magto sa kuguma. Ayun, ibiyay ang balay ha. Luya sa mong papa oy, mas natiguang na naning kamot gihapon. Sige, nagdayan akong lawas pero adtuon ako to kong uma. Sagdi lang pa, napag-graduate naman ko ni mag-college, magbawi na ko ni mo pohon. Pa, amping dito sa uma pa! Uy, pag sinong Francis man diri up yun siyang yuta na kuyapan. Uy, Ilin, nakita na ko yung papa dito sa uma, na kuyapan. Hala, kailangan daw operahan akong papa, kaya sakit niya, bento mo. Ma'am, pero kailangan para maoperahan akong papa. Base sa iyang result sa CT scan, ma'am, abot yung 350,000, dala na sa opera. Ha, asa mo kung mangita ng 350,000? Na pobre naman yung tawon mi. Sige ma'am, mangita lang kong paraan ma'am, para maoperahan dyan akong papa. Pasyente, operahanan. Lah! Si Uncle Francis, maday ni. Nurse, kanasa lang karon lang Dok, karon na nag-refer diri Unsa na room, nurse? Nasa room O3, Dok. Na. Okay si Uncle Franz ba? Sa nagidad ko si Anyas ani. Eskwela ko sa elementary mo tabang sa kuwa ba. Wadyo na ko kalimting kamayo ani tawanan ni. Kul, laban lang kul. Nara ko diri Andam tabang si mo kay itabangan ko nimo sa una. Ako'y bahala, ako'y sagot tanan sa imong pag-hospital karon. Success jud ang operasyon ni Uncle Franz. Nurse, kani pasyente diri sa room 03 nurse. Ako'y sagot ani tanan siyang billing. Tanan. Sige, Dok, noted. Nurse, 150 na yun akong nadala. Pwede na maoperahan akong papa? Ay, ma'am, ansay pangalan sa pasyente, ma'am? Si Francis Trasmonte, ma'am. Ay, si Trasmonte, ma'am. Naoperahan na ni Doc, ma'am. Sagot na ni Doc tanan, ma'am. Ha? Isa na, Doc. Ay, salamat. Naoperahan na yun akong papa.